Isip kabahin sa pagpangandam sa unang sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nagmuntar og random checkpoints ang Zamboanga City Police Office. Samtang gipahugtan sab ang police visibility sa Isabela City sa Basilan. Pipila ka adlaw una ang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes. Gipahugtan na sa Zamboanga City Mobile Force Company ang seguridad sa syudad. Kini pinaagi sa pagbuntar og random checkpoints. Gani sayo sa buntag kaganina, taas na ang linya sa mga sakyanan nga gikan sa West Coast area sa syudad tungod sa hugot nga inspeksyon kung asa ginasusi ang ORCR sa sakyanan, lakip ang driver's license. O yun hinuon niini ang mga motorista kay alang sab kini sa seguridad sa katawhan. Samtang gipahugtan sab ang police visibility sa Isabela City, Basilan tungod sa umaabot nga kaugdahan sa kauluhan. Mato ni Basilan Representative Mujib Hataman, matagad gihapon unta sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. ang mga dagkong isyu sa Mindanao. Well, ako siyempre as Mindanaoan, gusto ko ma-sustain yung yung gains ng peace process, and at the same time na dapat magkaroon talaga ng realization. Halimbawa, yung issue ng decommissioning, yung strengthening ng autonomous region, then siyempre yung popularization ng turismo sa Mindanao.